last na lang kausara. Kani bitaw katong balaod nga gikuan ni na priso ba taon ni si Senador Bong Revilla. Katong bitaw makadawat og inabang at the age of 80, 85, 90 kina ay confusion ma'am. Kaya ni sa 86 ko ako kadawat lagi. Ingko dili oy sa pagpasabot ng Director Shalane, kuan ba na ka ng 85 man ikaw 86 wa na punuwat kas 90 ma'am. Ibalik og gamay be. Right. Sige. So, ang gitawag na to, ana, sir, is milestone age nga benefit, no? So, 80, 85, 90, 95. At ang klarohon, kanarag yung upat, 80, 85, 90, 95. So, mauna ang milestone age. Kung ang usa ka senior citizen, mutungtong na sa edad nga 80, hatagan siya og 10,000 pesos. 10,000 na sir ang ihatag kung mutungtong ka sa maong edad. Hindi abot ni mo 81, no, dili na ka makadawat. Adto na po ka mo sunod og dawat, hindi ka 85 nimo. Very Og good. mo 90 og mo 95. Unya, kanang milestone age nato sir, kung pananglitan, kani silang ni question na hitabo ni adtong 2024. Ni 80 sila pag 24. Unya, ang balaod ni pasar itong 24 pagka March. So, naiuban nga ni Torna og 80, 85, 90, 95, wa sila nakadawat. Because, at that time, well, the law was passed and approved, wala pa may budget. So Ang dili na budget sunod ni Sulod, 25 na nga budget. 25, yes. So, katuta lang ni Torn og 80, 85, 90, 95 sa 2024 nga nasulod after the approval and effectivity of the law, gibayaran ko sila pag 2025. Yeah. Na siya, sir. So, So, kanang moingon nga, 81 ako, wala ko. Wow. Makadawat ang 81, Wala ang appeal? 91, 86 o 87. Kaya ang imong edad, wa man muhaon dito sa 80, 85, 90, 95. Kinanga masabtan nila nga, maura ng idara ang makadawat og 10,000. Mas maayo gyud ang ikay mo pasabot ma'am Yes. kay And malipay then, mi nga. Abot nila, Malipay mi ikay mo 100 pasabot kay years old, sir. usahay kanang naay mangutanan wa mi kadawat 92 nas papa. Ingo atong pagkuan siguro wa siguro kakabantay nga kanang pag 90 wa mo kay baho kay pero ang balaod bag-o pa man eh. So mao nang naningkamot bigkamot nimo aron ikagi mo pasabot ani ma'am. Salamat kay time nga imong pagpasabot Okay, gyud ha. sir, niya. Yes, sir. Anytime, sir. Pasensya lang talaga nga. Di jud ko yung makaka-interview kay matayningan man sa din na yung mga meeting ba. Pero pag may meeting, bibiyaan ako kay naikog mo kay murag taon na ra ba ni imong hangyo. Yes, sir. Okay, thank you kayo po sa time. Salamat kay mo ma'am sa pagpasabot Okay, gyud kay sige, kani. Okay. Kani maghasol-hasol na sa ninyo kay ana man ninyo hanok ang tanang inquiry karon diri sa mo Dili- ani broadcast. Dili na hassle, sir. Yeah, ang buhaton ni mo, sir, Oka, para sa naandan, text lang sa ako nga na para makasabot ang kani nga date and time. Okay, very good. Sige ma'am. Text ko. Sige Ma'am, ma'am. gusto ko ma-interview nimo kanina. Ako mo sultin nimo sa adlaw ug oras and then we can talk. Sige ma'am, salamat Okay. kay nimo ha. Amping mo Sige, sir. kanunay diha. Thank you. May buntag. Okay, thank you very much. Thank Si you. Ma'am Selene Lucero, ang Director sa Department of Social Welfare and Development 7. Murag okay na kayo to ha. Okay kayo. So ang katong mga watuwat na mo gamay kay iyang ipasabot wa pa schedule ha. Pero naag yun na. Ang katong mga mag-uumag, mga mananagat, ang DA muhatag di na pud makayas di sa buludip tilaghanan na nagtrabaho. Kanin di isda kanin LTFRB, DOTR man ang ilang ahensya. Tuwa na po di ahtags di SWD, matan naghanag trabaho. Uya po na rin ang ahensya.